sa ilahang mga panimalay. Salamat sa Ginoo nga makahimo ta sa pagbuhat gihapon sa iyang kabubuton bisan pa sa mga panahon ngayon ani. Amen. Amen. So, welcome. This is our first Sunday for the month of April. I know nga naay giandam ang Ginoo nato aning bulana. Giandaman ta ni og daghan kay mga butang nga madaugon, mahimo ta nga madaugon sa tanang sirkumstansya sa atong kinabuhi. So, angayan gyud siya daygon, angayan siya simbahon, angayan siyang hatagan sa atong mga pagpasalamat sa tanang panahon, dili lang sa panahon sa kadagaya, dili lang sa panahon nga gawas nun ta, malipayon, but even in trying times, even in times nga dili ta kagawas sa itong mga panimalay, naagi hapoy pamaagi ang Ginoo nga makahimo ta sa pag-gather, no? Pag-connect sa iyahang presensya. So why don't we just come into the presence of God? Isa sa magwawali nga ako nadunggan siya, the presence of God is always naarag yun. Naarag yun siya sa atong palibot. Kita lang, kinahanglan lang ta nga atong ibutang ang atong huna-huna, atong kasing-kasing, ato lang kinahanglan i-focus lang nato sa iyang presensya. So why don't you just close your eyes, ipiyong imong mata, and just huna-hunaa ang presensya sa Ginoo as I pray. Father God, thank you Lord niining kabuntagon. Salamat Lord sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat Lord nga gitagaan mi nimo Ginoo og gininhawa. Matag adlaw imong faithfulness Lord dili gyud mahuman. It never ends sa among kinabuhi. So this morning Lord, we just want to give you Lord our praises. We just want to offer to you our worship, our hearts. Lord, gusto lang mi Ginoo nga moduol sa imong presensya. Gusto mi Lord nga imuming punon karon Ginoo. Punami sa imong presensya tungod kay kung asa ang imong presensya Lord, naa ang tinuod nga kalipay, naa ang tinuod nga katagbawan, naa ang tinuod nga paglaom Lord. Even in these times Lord, we know asa mi mudagan diha ra gid sa imong presensya. Salamat Lord. We just want to welcome your presence this morning. We just want to come to you Lord with all our hearts. Come on, just welcome the presence of God sa imuhang gibutangan karon. Asa man ka. Come on, just welcome the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Lord. Come Lord Jesus. Come Lord and be exalted in our praises. Muni among mga pag-ampon Ginoo. Just take your place Lord. In Jesus' name. Amen and amen. Amen. Come on. Let us praise God. Let us worship Him. Hallelujah. Let's use our hands. Ganito na ito ato mga kamot. Join us, no? Samtang musimba taog, mudayig na sa Ginoo. Join us, dili mi diri mga nag-perform. But we are kauban ninyo. Musimba og mudayig sa Ginoo. Come on.
sama, Ginoo. And you're mighty to save, God. Lord, to shine your light in us, God. Salamat kay Ginoo. Church, just declare this morning, Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave.
You're the Lion of Judah, Prince of Peace, mighty God. Counselor. I wanna sing Savior. Say He can move. Come on, matasin mo kamot sa Ginoo man son. Yes, mo malay karon sa imong boarding house. Come on, asa mo ka ulit? Forever, author of salvation. Come on, declare. Come on, the last time. Everything you've got, come on, sing. Yes, you can, Lord. Yes, you can, Lord. My God is mighty to save. He is mighty. You are forever and ever alive. Forever, author of salvation. You rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Hallelujah, Lord. You rose, God. Hallelujah. You are risen to the life. Jesus. You rose and conquered. Yes. Buhay ka, Ginoo, manaugod ka. Minsan pa namin ani na sitwasyon, Lord. We know we have hope in you, Lord. We know that you are a God who will never fail us. We know and we believe, Lord, at the end of this, Lord, we know na ikaw gihapon ang manaugod. Dili ang kining circumstansya nga among giatubang ang mudaog, Lord. The darkness will never win. That this morning, oh, thank you, Lord. We worship your name. The weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. Oh, my God will never fail. Come on, sing with me. Oh, my God will never fail. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory.
nimo, Lord. Oh, we just want to give you all the glory, Lord. We just want to give you the hope nga mag-imutang sa among kasing-kasing. We worship you, Lord. We honor you. We give you all the glory and all the praises, Lord. Dawata among pagsimba, among pagdayig, Lord God. Dawata among mga kasing-kasing. Muhingahala diha kanimo, Ginoo. We praise you, Lord. You alone deserve, Lord God. We glorify you. Just take your place, Lord. Padayon ka nga mamuhat. Padayon ka nga mamuhat sa among mga kasing-kasing. Padayon ka nga mamuhat sa matag usang nga naasay ng mga panimalay karon, Lord. I know nga namuhat imong presensya. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name. Amen. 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 Come on, let's give a mighty shout of praise. Woo! Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Mayong buntag sa tanan. It's time to give. Amen. So allow me to share the word of God sa paghatag. Sa Proverbs 3:9-10. It says there, honor God with everything you own. Give Him the first and the best. Your barns will burst, your wine vats will bring over. You know what, mga kaigsuonan, ang paghatag or ang bringing of our tithes and giving our offering is just an act of obedience diha sa Ginoo. It's an act of how we obey the Lord. We need to give out of the abundance of our heart, out of the obedience sa ato ang matag kasing-kasing. Giving is about surrendering. It's not what we give, it's not about what we give up, but how we surrender it to the Lord. Sa paghatag, kinahanglan, makahibaluta, nganong gisurrender man nato na diha sa Ginoo. Nganong gihatag man ta para sa Ginoo. Mao na nga in chapter the Bible says in Luke chapter 18, verse 29, ingon si Lord diha, and I assure you that everyone who has given up house or wife or brothers or parents or children for the sake of the kingdom of God will be repaid many times over in this life and will have eternal life in the world to come. Mao na'y promise sa Ginoo mga igsoon, mao na nga ang paghatag usa sa mga ginabuhat sa mga tag igsuon nato nga nahigugma diha sa Ginoo. And mao na nga karon, allow me to pray and even allow me sa pagampo sa ato ang matag offering kung asam ka karon, ituboy nang imuhang offering diha. And let us pray. Lord, we thank you so much, O God. Indeed, nahimo kang maayo ka namo, Lord God. Even, Lord God, sa mo ang mga panghitabo karon, Lord God, but maayo kay ka, Lord, buhi kay ka sa among matag kinabuhi, Lord. And Lord, we honor you by this giving, O God, by offering, O God. And Lord, salamat ani, Lord God, pilo-pilo nga panalangin, Lord God, safety, Lord God, and even, Lord God, healing upon healing sa among matag kinabuhi, sa matag pamilya, Lord God, nga nangita o nangamuyo diha kanimo, Lord God. And we pray, Lord God, sa tanan, Lord God, for our nations, for our frontliners, Lord God, Lord, even ani, Lord God, Lord, makatabang ni kanila, Lord God. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen and amen. Let's give. And pahibalo lang sa inyong matag screen na diha naka-flash ang ato ang Metrobank account for online banking. You can transfer your tithes and offering, and also open ang church from Tuesday to Saturday 10 a.m. to 3 p.m. nga katong gusto mo hatag sa ilahang tithes and offering. Thank you. Maayong buntag sa tanan, mga kaigsuonan nga naa sa ilang mga panimalay nga nagpaabot sa ato ang Sunday celebration nga on live stream. Salamat sa Ginoo sa iyahang pagpadayon sa pagtipig kanato sa kada adlaw ingon nga naapata karon sa
atong enhanced quarantine. Karong buntaga, padayon ang pulong sa Ginoo mag-abot sa matag panimalay. Aron padayon pudtang mahimong matudluan og makadawat og buhi nga pulong nga gikan sa Dios. Kung naa kasi mong panimalay karon, pwedeng mutindog ka og atong tahuron ang pulong sa Ginoo. Diha sa libro sa Salmo, kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 6. Gikuha ni nako sa New Living Testament, basahan po nako sa Bisaya. Salmo 13, 1 ngadto sa 6. Psalms 13, 1 to 6. O Lord, how long will you forget me? Forever? How long will you look the other way? How long must I struggle with anguish in my soul, with sorrow in my heart every day? Me, O Lord, my God, restore the sparkle to my eyes, or I will die. Don't let my enemies gloat, saying, we have defeated him. Don't let them rejoice at my downfall. But I trust in your unfailing love. I will rejoice because you have rescued me. I will sing to the Lord because He is good to me. Hangtod kanu sa ikaw malimot kanako o Ginoo. Hangtod ba sa kahangturan? Hangtod kanu sa ka magtago gikan kanako? Hangtod kanu sa ba ako maganto sa mga kasakit? Hangtod kanu sa aba puno ang akong kasing-kasing sa kaguol adlaw o gabi? Hangtod kanu sa ako daog-daogon sa akong mga kaaway? Tanawa og tubaga ako o Ginoo nga akong Dios. Ibalik ang akong kusog aron dili ako mamatay. Aron dili na makaingon ang akong mga kaaway na buntog namo siya. Ug aron dili na sila mga lipay sa akong kapildihan. Apan misalig ako sa imong gugmang walay paglubad. Ug ako malipay gayud kay imo man akong giluwas. Awitan ko ikaw o Ginoo kay maayo ka man kaayo kanako. Magampo ta. Amahan nga langiton, daghang salamat nga buhi ka o nakakita ka sa tanang panghitabo karon sa tibuok kalibutan o sa mong dapit Ginoo bisan pa diri sa syudad sa Pagadian. Salamat Ginoo nga makahimo mi pagbubo sa among mapagbati sa unsa among ginahuna. Tukoy kabalumi nga makadungog ka og concern ka kanamo. Nining maong pulong nimo sa Salmo Ginoo pinagi sa imong alagad nga siya Salmista David. Doon nami mga makutlo niini Ginoo na mahimong makinabuhi namo samtang nagpaabot mi niining mahuman kini nga krisis nga among giatubang. Bless us Lord as we listen to your word. Salamat Ginoo imong balang espiritu makigistorya sumata ko sa kanamo maghupay sa among mga kabalaka unsa may kabalaka o makahadlok nining panahona nga among giatubang. Salamat sa imong pulong karong buntaga sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Mga pangumusta dinha kaninyo tanan nga naa sa inyong panimalay sa katulong Domingo sa atong enhanced quarantine. Gibingaw nako ninyo kaayo gyud. Salamat nga atong Dios nagpadayon sa pagtipig nato ug pagtagbo sa atong mga pagkinahanglan. Nining buntaga tuguti ang pulong sa Dios nga ministeryo kanimo ug sa imong tibok panimalay. Ang Salmo 13 adto na lang may unom ka mga bersikulo. Apan makita nato ang pagpadayag sa salmista unsay naa sa iyang kasing-kasing sa usa ka Dios nga nailhan niya sa personal nga paagi. Iyang gibuo ang iyang gibati. Gipadayag niya ang iyang mulo ug kaguol. Mga pangutana kay nakabalos siya ang iyang Dios kay balos iyang gagian ug nakasabot sa iyang gibati. Importante di ay alang kanato nga nakabaton og personal nga relasyon sa Dios nga mahimo tang abli unsay naa sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ilabi na kung nagpaabot kag tabang gikan kaniya. Tubag sa mga pag-ampo, kaayuhan sa balatian ug uban pa.
So kung gibati nimo nga murag layo ang Dios, murag gibiyaan kaniya, nasuko siya nimo, ug wala siya ipakialam sa imong giatubang karon, ilabi na natong tanan nga napiktaran aning krisis karon, dili ikalimod siguro mibati na kagkahadlok, kabalaka o kakuyaw. Ang pangutana natong tanan, how long, Lord? Kanus aman ni mahuman? Adunay tulo ka mensahe nga miabot kanako samtang malandong ko sa Salmo 13. Una, atong i-express unsa atong gibati ngadto sa Dios. Sa English, express what you feel to the Lord. Atong ibukbo, atong ipadayag. Matud pa sa verse 1 ag 2 sa Psalms 13. Hangtod kanusa ikaw malimot kanako o Ginoo? Hangtod ba sa kahangturan? Hangtod kanusa ka magtago gikan kanako? Hangtod kanusa ba ako magantos sa mga kasakit? Hangtod kanusa ba puno ang akong kasing-kasing sa kaguol adlaw o gabi? Hangtod kanusa ako daog-daogon sa akong mga kaaway? Naghatag ni natog kadasig ang gibuhat sa salmista nga pwede daytang moabli sa atong nahuna gibati at tubangan sa usa ka Dios nga nahigugma og nagtagad kanato. What are your how long, Lord? For me, and ang how long, Lord, sa atong panahon karon para kanako mauni. Una, how long kining COVID-19, Lord, mahuman? Ikaduha, how long nga mahuman na ning balita kada adlaw? Sa tibok kalibutan, padunggan sa TV, social media, may tungod sa biktima sa COVID-19, mga nangamatay tungod sa virus, pilay PUI, pilay PUM, positive o negative. Dili na ako kalikayan nga bubati sa usa ka pagbati nga naglangkob sa mga tao nga nahimong namatay tungod ani nga virus. Dili gyud ni siya nato kalikayan. Ikatulo sa akong pangutana, how long, Lord? Mahuman ang enhanced quarantine, Lord. Social distancing, pagsuot og mask. How long, Lord? How long nga mobalik na og tigom sa church? How long nga maka-invite na pud mig VIP? How long nga ang mga workforce maka-serve sa church? How long nga makaiusa mi sa prayer every Saturday? How long nga makabalik mi sa training? Ug sa among gipropose nga pre-encounter ug encounter weekend? How long, Lord? Ikaunom, ikalima, how long nga magkitaay na pod ta sa usak-usa? Mao ni ang pangutana para nako, how long, Lord? Only God knows. Ug sa atong matag usa nga gibuhat karon, aron makatabang ta sa gobyerno, makatabang ta sa mga sakop sa atong panimalay, ug makatabang ta sa atong kaugalingon nga dili ta mahimong instrumento aron ang uban mahimong matakdan sa virus. Basi naapay laing concern gawas na yana diha kanimo nga naminaw. Basin og wala pa ning pangitabo sa COVID-19 naana kay how long, Lord, nga pangutana. Siguro naingon ka, how long, Lord, akong bana maluwas? How long matangtang ang addiction sa online game? How long, Lord, mo increase ang akong sweldo? How long, how long, how long? How long maluwas, Lord, akong pamilya? Matod pa sa Psalms 94 verse 3, doon na po'y
expression ang usa ka salmista din ngayon, how long bad people, Lord, how long will bad people laugh at good people? Sa Psalms 93 verse 3 nagaingon, how long will sinners, Lord, how long will sinners glory? Daggang kay mga pangutana, mga igsoon. But salamat sa Diyos, kay kabaluta, sa atong pangutana, wala masuko ang Diyos. Sa daghan nato nga, how long, Lord? Ingon siya sa 1 Peter chapter 5 verse 7. Give all your worries and cares to God, for He cares for you. Ihatag ang tanang kabalaka, tanang kaguol, tanang kahadlok, tanang how long, Lord? Tanan nga cares nato ning kalibutan. Tungod kay ang Dios nagtagad kanato. Naminaw siya kanato. Makahimo ta pagsulti ana sa Dios nga sincero to kay balusya unsay atong giagian ning kalibutana. Kay dinhi siya, mitunob siya sa yuta ang atong gipuyan more than 2,000 years ago. Naka-experience siya sa atong na-experience ug walay nalilong atubangan sa atong Dios. Katawhan sa Dios, giabli sa Ginoo ang iyang kaugalingon nga maka-storya ta niya, maka-storya ta sa atong gibati, labi na nining panahon na. Ikaduha nga akong nakita ani nga chapter 13 sa Book of Psalms. Express your prayer to the Lord. Number 1, express what you feel to the Lord. Express your prayer to the Lord. Isulti ang imong pag-ampo ngadto sa Dios. Matud pa sa Psalms 13 verse 3 to 4. Tan-awa og tubaga ako o Ginoo nga akong Dios. Ibalik ang akong kusog aron dili ako mamatay. Aron dili na makaingon ang akong mga kaaway na buntog namo siya. Ug aron dili na sila mga lipay sa akong kapildihan. God hears our prayers. Kung atong gibati, nga atong gisulti sa Ginoo nadunggan, ang atong pangamuyo nadunggan usab sa Dios. Amen. Bisag murag tan-aw nimo wala o layo siya. Pero igsoon, naminaw siya kay maunay saad niya. Matod pa sa Matthew chapter 7 verse 7 to 8. Keep on asking and you will receive what you ask for. Padayon sa pagpangayo kay madawat nimo unsa imong gipangayo. Keep on seeking and you will find. Pangita kung makakaplag ka. Keep on knocking. Padayon, walay undang sa pagtuktok, and the door will be open. For everyone who asks, receives. And everyone who seeks, finds. And everyone who knocks, the door will be open. Bisag kinsa, matag usa. Kung nakabaton kag personal nga relasyon sa Dios, ang imong pag-ampo at ubangan sa Dios, powerful na siya. Nagiskot pa gyud sa 1 Peter chapter 3 verse 12. 1 Peter chapter 3 verse 12. The eyes of the Lord watches over those who do right. Ang mata sa Dios nagbantay sa mga taong nagbuhat og insakto og matarong. And His ears are open to their prayers. Ang ilang mga dalunggan abli sa ilang mapag-ampo. But the Lord turns His face against those who do evil. Usa igsoon, ang atong Dios nga matarong, maminaw sa mga matarong nga nagampo. Ug ang matarong nga nagampo, powerful na siya atubangan sa Ginoo. Busa atong ihikling atong kaugalingon, atong isiparar atong kaglingon sa butang nga makahimo natog makahatag og hindrance sa atong pagduol sa atong buhi nga Dios. Philippians chapter 4 verse 6.
Philippians chapter 4, Philippians 4:6. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Kaning tanan nga mga pulong sa Ginoo, mga saad ni sa Dios, ug naghatag ni kasiguruan nato nga sa dihang ang atong kinabuhi, atong gikomit sa Ginoo, ang ato pong kinabuhi gamitonon po na sa Ginoo aron ang yang gahom magaabot ug ang tubag sang pag-aampo makahatag og kagawasan di lang sa imo ug sa imong pamilya kundi mga tao sa imong palibot. Sa pag-ampo mapaabot nato sa langit ang gusto natong moabot dinhi sa yuta. Mapalihok nato ang gahom sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo. So panahon na nga naaramantas atong panimalay, pahimusla nato ang katungod nga gihatag sa Dios kanato. Mao ni ang prayer. Aron ang gingharian sa Dios moabot diri sa yuta, ingon nga ang kabubuton sa Dios moabot diri sa yuta, ingon na hitabo na diha sa langit. Busa unsay imong giagian karon ug ugma, ayaw kalimot to express to God your prayer. Talk to Him. Kaya sa mapag-ampo, mabuntog nato, unsang puwersa sa kangit-ngit, unsa mang buhat sa dautan, to kayang pag-ampo, mupalihok sa gahom sa Dios. Ikatulo, mga igsoon, express your trust to the Lord. Di lang pagbati, di lang ka ng atong gustong mahitabo, kung dili, ato pong pwede po natong isugid or ipadayag sa Dios ang atong pagsalig diha kaniya. Nagingon ang verse 5 to 6. Apan misalig ako sa imong gugmang walay paglubad. Ug ako malipay gayud kay imo man akong giluwas. Awitan ko ikaw o Ginoo kay maayo ka man kaayo kanako. Mga igsoon lig-uno nato atong pagtuo kaniya karon. Isugid sa imong kaugalingon ang imong trust sa Ginoo aron malig-on ang imong kinasuluran nga tawo. Basa sa pulong sa Dios. Basin mo na po ni panahon nga makahatag kag dako nga panahon oras aron pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ayaw ni usiki nga panahon. Isugid ang pulong sa Dios. Confess the word of God. Mauni panahon nga bisa na atay giatubang nga krisis. Apan naanato ang kalinaw sa Dios. Faith overcomes fear. Trusting God conquers fear. Ang pagtuo mo padaog nimo mo overcome ka sa fear, but trusting God conquers fear. Mo buntog ni satanan. So igsoon, importante kayo ang pagsugid sa atong pagsalig. Atong isugid ang Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Nga makaingon ka, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Pwede na tong isugid, Ginoo, misalig ko nimo sa bug-os kong kasing-kasing. Importante gyud ang pagsugid. Kaya ang pagsugid mo na pag-abot sa atong pagtuo o mapalig-on sa atong kinasuluran nga pagkatao. Sa Salmo 27, versikulo 13 nga to sa 14. Salmo 27, 13, 14. Nagtuo ako nga buhion pa ako, aron pagsaksi sa kaayo sa Ginoo. Salig sa Ginoo, lig-una ang imong kaugalingon, ug ayaw kabalaka, salig lamang sa Ginoo. So kung di mo niyo ito kaligayan, nga moabot na ito ang kabalakan, labi na, pila na kasimana, ulo na kasimana, wala kay trabaho, no? Siguro, ugma, kung sa ikanon, pero pwede hindi mo isulti sa mong kagalingon, ayaw kabalaka, salig sa Diyos, salig sa Ginoo. Ay mo pagsugid din na. Though wala pa nang iabot ang pagtukunin mo, doon na doon ay resulta.
Isaiah 26 verse 4. Saligid kanunay ang Ginoo, kay siya lamang ang atong dalampanan na nagpabilin hangtod sa kanturan. Amen? Saligid kanunay. Siguro, kapanimabot may panahon na ang imong pagsalig siguro nawahing, nabalin sa uban, nabutan, magkaroon, nasayon po tibong kalibutan, nihangat na ka sa Ginoo karon tungod kay wala na ilaing kadangpan, wala'y solusyon. Ang tanan nakatubang og krisis. Pagsalamat kay ang pulong sa Ginoo na gingon, siya lamang ang atong dalampanan na magpabilin hangtod sa kahangturan. Jeremiah 17 verse 7 and 8. Ang panalanginan ko ang tao nga mosalig ka nako. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanak ang mga gamot niining ato sa sapa. Dili siya mabalaka kung tig-init na. Kay dili mawad-at ang iyang mga dahon. Dili malaya ang iyang mga dahon. Kung dili mo ulan, dili gihapon siya mabalaka kung magsigi siya pamungan. Nagulang pa ang atong trust sa Ginoo. Sa usa ka tanong o usa ka kahoy, ang tao di ay namusalig sa Ginoo. Duol kaayo sa panalangin sa Ginoo. Dili mahutdan. Bisan og naanay kapikos ang kalibutan. Tapan ang tao namusalig sa Ginoo. Dili yun mawad at panalangin na lingan sa Ginoo. Dili mahutdan. Do siguro dunay panahon nga mapakyas siguro kaon sa kadlaw. But dili tubutan sa Ginoo nga mahutdan sa supply ang mga tao na nagsalig sa Ginoo. Doon ay awit na pamilya na kayo sa mga kaisuunan na nakauban nato ang gitawag og everlasting God. Everlasting God. Walay katapusan na Diyos. Matod pa sa awit, one thing I know that I have found through all the troubles that surround. You are the rock that never fails. You never fail. One thing I know that I believe, through every blessing I receive, you are the only one that stays. You always stay. You never change. You're still the same. You are the everlasting God. You will remain after the day is done, and the things of earth have passed. Everlasting God. Mulabay man ang mga butang sa kalibutan. Mahutdan man ang kalibutan. But our God, dili mahutdan. He is an everlasting God. The trouble surrounds us. Kagubot na palibot sa tuwan ng atong Diyos, batong pantilis o dili siya. Mupakyan sa mga usanan. Ang eksoon, hangtod sa pagpaabot na ito sa atong dakong panagdigong niya kung excited na yun ko kaayo nga makakita ninyo. But tungod nining atong ginatubang, padayon yun ka. Padayon ka sa pagtuo. Padayon sa pagsimba niya sa inyong panimalay, hiniusa sa inyong pamilya. Padayon sa pag-ampo. I-ampo po mi, i-ampo ang mga leader sa church. Ampo nato ang revival nga moabot sa tibok kalibutan. Tungod ani, i-allow sa Ginoo, ginubutan sa Ginoo, ang krisis nga akong yatubang. Balik ko nato sa Salmo 13. Makahimo ka pag-express sa atong gibati ang ubangan sa Dios. Makahimo ka pag-ampo o makahimo ka pag-express akong trust niya sa Ginoo. Kabalo ka karong panahon na usab. Kaawa nining krisis. Daghan kaayo ang dunay diferensya, dunay mental disorder na kuban. Ngani nag-request ng mga psychologist ang gobyerno para maatendihan sa mga tao na tungod sa ilabihang kahadlok na siguro o kabalaka.
napila na ang ilahang pangunang. Pansalamat sa Diyos. Balik ko na ako atong yating Domingo, isiparar ka sa Diyos, na atas sa kahayag. Nagparog ka sa pulong sa Ginoo. Ug muni panahon, di ko maingon nga testinganin mo ang Ginoo. Kung dili, warugi kung sa gisulti sa Ginoo, kay ang Ginoo ang pulo usanan. Dalay ko ng alam sa Diyos. Salamat sa patakusakan na silang panimalay. Kung dunay wala pa maluwas diya sa imong panimalay, ako kang gi-challenge karong panahon na. Wala na tay kaduulan, gawa sa Diyos. Di siya makita, pero gikontrolan niya ang tanan. Naghalik siya sa walay katawa. Ang Diyos, naluoy sa mong kahimtang karon. Maabot ang adlaw. Tapuson rani sa Diyos. O matuman ang iyang kabubuton nga nang gitugutan niya. So kung naaka sa mong panimalay, wala ka kaluwas, pwede kang gi-challenge ka na ko sa pagdawat ni Jesucristo nga mong Ginoo nga nuluwas. Tungod kay, di lamang sa pagkabaton ni mo personal nga relasyon ni Ginoong Jesus, makabaton ka sa kalinaw nga iya sa Diyos. Kung sa igsoon, kung ikaw man na, paliw duko sa imong ulo, kung sabat ani nga pag-ako, sabat ani kinagi sa pagtuo sa pagdawat ni Jesus na imong Ginoo nga nuluwas. Kung tuuhi karong buntagan, ang kalinaw sa Diyos maabot sa imong kinabuhi. Sabat ani igsoon, Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong pag-igugma kanato. Salamat sa imong gibuhat dito sa cross puli kanato. Karong bunta ug akong gidawat ang kalinaw gikan sa Dios. Ana ako pinagi sa pagtuon nimo, Ginoong Jesus. Salamat sa imong kalinaw. Salamat sa imong gugma. Salamat akong adlaw. Kabatunan ako ang relasyon ko kanimo. Amen. Di mo itong giamong igsoon. Di mo na ang pulong sa Diyos. Naani mo ang kalinaw sa Diyos. Matuni ka na. Kay ka na mao ang makabuntog sa bisan kung sa puwersa. Sa kahad. Let's pray. You are the rock that never fails. You never fail. Yeah. You never change. You're still the same. You are everlasting God. Mga igsoon per Sunday sa bulan sa Abril, sama sa atong ginabuhat, isang natas itong panimalay, mahimo gyapon tang mag-iusa karon sa atong communion. Ay nunduman nato atong kaugalingon sa gugma sa Dios nga naato pinaagi ni Ginoong Hesus na napadayag diha sa cross. Ang communion na pahinumdum ka na to, unsay gibuhat ni Jesus, alam ka na to. Yes, ang suffering ni Jesus dito sa cross is an exchange. Dunay pagpinayluay. Kabalutaan eh. Ibayluan sa Diyos ang mga dautan na sa iyaha o ang mga maayo niya na to. Bisan pagani ang tanang balatian, nabutang ang tunglo sa balatian, nabutang sa lawas na Jesus, aron sa diyang atong angkunon ni makabaton ta sa kaayuhan nga gikan kaniya. Balik ko na kung tanang maayong butang niya no to, tanang dautan na dapat di ang Jesus because of the love of God sa atong kinabuhi. Nagingon ang 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Kaya ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alam ni atong nangalaglag. Apan alam ka natong giluwas, gahom kini sa Dios.
na ang kaayuhan, na ang paglaom, na ang kaayuhan sa pagbati sa sulod, ang tanan na ang kadagaya diya sa cross para sa tuwa. So, go back to the cross. Pagkarong buntaga, hinumduman ka. Kung wala ang cross, wala kay kaluwasan. Kung wala ang cross, wala tayo paglaom sa kinabuhi, wala katapusan. But because of the cross of Jesus Christ, na atay kinabuhi, wala katapusan. Naana to ang hope, not only of this world, but beyond eternity, i-promise sa Ginoo sa matapusan ka na to. Kung naamang ka karon diha sa imo panimalay, sama na siya nga nagsimbolo sa tinapay, nagsimbolo sa kupa, ituboy na igsoon, tumangan sa ato ang sa presensya sa Dios karong buntaga. Iusahan nato ang atong bisag nagulag-gulag ta, magiusa ta sa pagtuo, hagugma sa Dios atong kinabuhi. Nahimo tang usa diha sa Dios tungod sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Nahimo tang kaparte sa pamilya sa Dios because of the cross. Hallelujah. We give you praise. Kaya nadawat ko gikan sa Ginoong pagtulunan akong gitudlot kaninyo. Ngang Ginoong Jesus sa gabi nga siya gibudhian, may kuha siya sa pan. Nagpasalamat sa Dios, ipikas-pikas niyang pan ug mingon. Mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kuman sa panihapon gikuha niya ang kupa ug mingon. Mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo ni buhata sa paghandom kanako. Kasama tagkaon niyo ning pan ug matag inom gikan ning kupa. Gisangnaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Mag-angko ko na isoon. Salamat o Diyos, nining simbolo sa imong gugma ka namo. Kung pinagi-usap ani nga simbolo sa communion, Ginoo, nahiusap mingon nga usa ka pamilya, usa ka iglesia. One bread, one cup ang naula dito, Lord. Sarang dugong, Ginoo. Nahimong parte ni Lord, hindi nga dugo o hindi nga tinapay. Salamat o Diyos. Panalanginin ning tinapay o kupa. Samtang among ning dawaton, Ginoo. Elemento ni Lord, musulod sa among lawas. Salamat, Ginoo. Magdala ni pusok ug sustansya. Apan labaw sa tanan. Salamat kaayo. Pinaagi sa imong labod ng ayon ni. Tanan karon nga nabiktima na apa positive sa COVID-19 na ayo sa ngalan ni Jesus. I-declare ako ang healing sa ngalan ni Jesus. Salamat sa kupa, Ginoo. Salamat pinagi sa imong dugo na pasaylo ni, na matarong ni, na balaan ni. Amo ning dawaton, uban ang papasalamaton na kasing-kasing, ug malaumon na kasing-kasing. Salamat, Amahan. Blessing after blessing mag-abot sa mga kinabuhi namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Let's take it, it's on. Let's pray. Thank you. Salamat kayo, man. Salamat kayo sa tanan. Dalay yung kasulay katapusan. Imaya kaduganan, magdayang, magpasalamat kaya lamang kanino. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. One thing I know that I have found through all the troubles that surround you are the
panimalay, dalayon ka sa katapusan ng Diyos, salamat kayo. Padayon imong tulong manguha sa katapusan namin. Lord God, akong prayer nito, nga walay usa ka katawhan nimo, na maanaan ang kontrolar sa kahadlok, na kontrolar sa kabalaka. Kung dili, doon na may hawlong, Ginoo, na ilahang ipaabot, Lord. Kaming tanan nagpaabot, ani. Kabalong mi, nakabalong, ani. Sa among gitubo ng matang panimalay karon, matang panimalay sa imong kanakan, nga magpadayon, Ginoo, kini kalinaw nga among experience. Padayon masuklayan ni sa among tanang pagkinahanglan. Padayon, Ginoo, protektahan batok ni virus 19. Salamat po, Diyos. COVID-19. Salamat, Ginoo. Salamat sa imong pabor. Salamat, Lord. Kabalong may kumikoy, how long, Lord? I know doon ay tubag ka. Kung ako nang gipaabot. Dalay ko yung ngalan. As we dedicate also, Lord, ang among bulan sa Abril. First Sunday of April, Lord. Among gihalad kaning bulan sa Abril. Among pag-ampo na kaning bulan sa Abril. Mag-Abril, new beginning. No, sa mata ko sa kanam. Lamat, Lord, ang mga panginabuhi. Pinagmay dinagko, pinanalanginan sa ngalan ni Jesus. Ang mata ko niwalay, i-declare na nasa may paglawa sa ngalan ni Jesus. Matako ka ng pagkinanglan bulan sa Abril. Mga Ginoo, nagimuhang presence, O Diyos, mahimong Ginoo, mahimong Ginoo, mapatik na mo kanunay, na wala kang ubiyak ka na mo putik, nagubad ka kanunay. You are our everlasting God. We give you praise, Lord. Salamat, manaan panalangin sa mata ko ni Malay, manain mong pabor sa mata ko ni Malay, maghari mong gugma sa walay katapusan. Sa ngalan samahan, sa anak sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen.